Maayong buntag sa inyong tanan, di napunta sa atong YouTube channel Israel Sibwala. O karon guys, napunta diri sa atong mga kasagingan kay aton ning tambalan ang mga saging na naisakit. Padayon ta sa pagtambal sa atong saging na karnaba. Kay bugtokon man ni siya, dili nato sila undangan og tambal. Kaning atong itambal, dili man gayud niingon pa na kani gayud siya makaayon na kundili ato ni siyang tagaan o kanabitang experiment para kung tinuod ba gayud ni na maoy tambal sa sakit na bugtok. Mo na guys, nata karon para pud mahibalaan ninyo kung unsa ang atong gigamit karon na tambal sa atong saging na bugtok. Okay, magsugod na ta sa atong pagtambal guys sa atong saging na naay bugtok. O karon mao ni ang atong itambal sa atong sakit sa atong saging na naibugtok guys. Mao ni ang asin, mao pod ni siya ang chlorine. Kaning chlorine guys mao ni ang kanabitang atong gamiton kung maglabata para kanabitang na mga mansa sa tumasinina makuha mo ni siya ang chlorine. Dili man gayud ni ingon na mao gyud ni ang angay na tambal. Pero ato ni siyang testingan kung epektibo ba gayud ni siya. Mo ni guys, ato nang sugdan. Ug karon unahon nato ang asin. Kani siya guys, ang asin bilibod lang nato na siya sa atong punuan sa saging. Anak. Kung sa luyo, palibutan nato og asin. Dili lang ni karon lang nato ni siya gibutang asin, sige na nato butangan. Balik-balikan nato og butang. O kana. Human anapod ta diri ay chlorine. Kani hako na ning gitanggal kanina guys. Chlorine mo ni siya ay chlorine. Balibod pud na nato diha. Ato ni ikatag diha sa palibot guys. Ug nganong ang asin man ang akong hunaan na angay nato itambal sa sakit na bugtok. Kay kaning asin guys, murag nindot ba ni siya sa atong mga palibot, labi na sa atong mga daotan na elemento, pangontra ning asin. Labi na kung naka sa mga bahay nato guys, swerte nato na ato ibutang na ang mga asin sa atong gilid-gilid sa atong mga balay. Na sila mga pwesto na pwede nato na sila ibutang. Munang diri sa bukid, ato po ni testing kay daghan man ang mga dautan na elemento sa atong kabukiran, morning ato silang pahawaon, no? Morning atong gigamit ang asin. Isabuwag nato ni sa atong mga tanom. Ana pahawa mo mga dautan na mga espiritu sa atong mga tanom. Ato na silang ipahawa ang mga negatibo na enerhiya sa atong mga tanom. Munang kita guys, dili kita undang sa paggamit sa asin. No? Asin para sa atong mga tanom para papahawa sa mga daotan na espiritu. Padayon ta sa atong butang sa atong asin o chlorine. Ug karon guys, kani siya, ako na po ni siyang giputol kay murag nagdaot man ang iyang mga dahon bisag na po siya sakit. Putulon dayon nato ang atong saging na may daot. Human karon guys, butangan po nato ni siya og asin. Diha palibutan nato ni siya og asin. Kani diri asin. Pang layas mo na mga
sakit sa atong saging. Oh. Kana ato ni siyang perminti butangan og asin kay para mawa gyud ang bugtok. Human kanina po dayong chlorine. Ato ni siyang sagulon. Kana chlorine. Oh. Kay para pag uwan mahilis ang atong asin, diretso na dayon sa atong saging. Oh. Kana ana-ana ang atong asin o chlorine. Ug nganong nagbutang pud ta og chlorine, unsa may ingon pa nato? Tambal ba na sa saging na bugtok? Wala man na siya, dili man na siya, nagpataka naman lamang ta. Nagpataka naman lamang siya, ako, na nagtambal ni ana. Oo, tinuod na mga ka-Israel. Walay mga konkreto na tambal gyud ni siya sa bugtok, pero morning ako ni siyang gitry sa atong saging kay kaning chlorine mura po ni pan-disinfect nato ni siya sa atong mga tanom, no? Walay dautan kung testingan nato ang chlorine, no? Mo nang nagtambal ta, padayon ta sa ato pang uban na mga saging na atong tambalan. O karon guys, mao ni ang saging na ato ding gipamutol guys. Tapos mao na siya, nanurok na, human dili pud ta kampante na okay na siya. Matambalan na kay atong gipuril, atong gisunog. Ato gihapon ni siyang tambalan og asin og chlorine. Magbutang na ta guys. Buwagan nato nig asin guys. Dili ta pa kumpiyansa sa atong mga nahitabo sa atong saging na bugtok kay sayang ang panahon na atong gihuwat tuman ang mga saging bugtok. Munang ato gayud ni siyang perminti tambalan. Human ang chlorine la ana o. Ato gayud ni sabwag ang mga chlorine sa atong mga saging. Karon mga wagtang ang masama na mga dautan na mga elemento sa atong saging. Opo diri guys, atong butangan nig asin. Sa buwagan nato asin guys. Kanid na saging nga ato po ning gisunugan. Human dili ta pa kumpiyansa ato gihapon saborag asin. Asinan nato guys. Kay para mawagtang ang mga dautan na elemento na sa atong saging. Nabuwagan nato siya ang palibot sa atong saging ug chlorine para ma-disinfect nato. Ani na po ta diri ana saging. Kani siya na saging guys. Ato na ning gitambalan gayud og chlorine og asin. Human anay mga bunga niya diha guys. Ato na siyang na-check nato. Wa nay sakit na bugtok pero wala pa man nato na siya gayud na tuba. Mo nang dili pud ta kampante na wa na gyud ni siya sakit. Munang padayon gihapon ta sa pagbutang nato og asin og chlorine. Munang magbutang ta guys og asin diri chlorine guys sa atong saging guys. So, totally gayud na mawala na gyud sila ang iyang sakit na bugtok. Chlorine diri sa tunga gayud atong kasagaran ibutang guys kay para makuan sila kanang pa mabahin-bahin ang pagsuyop sa atong asin ug chlorine. Oh. Naya mabunga diha ah. Di na siya bugtok atong na-check pero
Kung ato gayon ni siyang tub-on na kung wa na gayon siya sakit, epektibo ang atong asin o chlorine. Na guys, mo ni siya nga akong gitistingan guys tong una. Gamit ang kuan siya kanang gagmay pa oh. Una na check ni siya guys. Oh. Wa na siya bugtok oh. Oh. Tanawa. Oh. Na tinaw na kaayo ang iyang unod guys. Oh. Kay kana kayong pag harvest na nato na sa atong saging kung wa na kayo siya bugtok, epektibo ang atong tambal na chlorine o asin munang dire-diretso nato. Mao na ni ang atong last na atong tambalan na saging na naisakit na bugtok. Kay katong iyang mother ni ani naisakit na bugtok. Munang sigig jud ko anig butang og asin sa iyang punuan. Kay aron matambalan nato ang atong saging na naay bugtok. Kuman kung naay mga patay ni ani guys atong birahon. Oh. Birahon nato na siya. Kuman magbutang na po tag chlorine na chlorine guys. Oh, natambalan na nato ang atong mga saging sa chlorine o sa asin. Ug karon guys, balik-balik ko nato no kanang sa atong mga OFW. Kay namang kayo makita nila na una nanom sila saging, nindot ang saging, daghang gyud ang ilang harvest no. Mo nang ang mga OFW maingganyo gayud pud mag-invest sa saging. Pero guys, mao ni gayud ang inyong timan-an no. Ang saging diri direkta na makabenepisyo ka og kwarta. Daghan na mga sakripisyo ang atong magihan. Kung ang imong kwarta nagihatag diha, imong gigasto diha, nagpatanom ka og saging, pero naada ito'y sakit, madismaya na dayon ta. Maingon na dayon ta, sus! Agahong kwarta, ang sayanga, kay agahong mga saging bugtok. Aroy, anda ko ang problema. Munang kita mismo guys, kung naatay plano na magsagingan, ayaw yun mo og dali-dali no? Kay kung wala gyud tay kabang kaagan, sus, sayang. Ako duha na katuig no sa akong pagpananom og saging hantud karon. Wala gyud ko income patin uray. Kay ngano ang atong saging na ay bugtok. Masayangan lagi ka kay agka nang isa ka bulig, sus, bugtok gyud. Kung imo nang gihatag ug imo nang gipinansa ang imong kwarta diha, sus, madismaya na dayon ka. Kung dili gyud ka ingon pa kuan og kasing-kasing gan bagtik og kasing-kasing, ay muundang na gyud ka. Kay kana lang paghinlo, paglampas, pag atiman sa saging kung pag harvest na bugtok o kinsa may dili ana madismaya. Oh, mayon na dayon ka, dili nako. Mo nang kita mga OFW kamo diha, ayaw jud dayon tag-imbes kung dili nato kaya nato atimanon ang atong mga kasagingan. Ikaw mismo ang mag-atiman ni ana. Ikaw mismo ang mag-estudyo ni ana kung unsa ang angay buhaton sa imong mga saging na ikaw maka-income para ang imong mga kwarta na imong gasto diha dili masayang. Muna kung nahitabo man na sa inyo ning ana ang inyong mga tanom, ayaw undang atiman na estudyuhi kung unsa ang tambal para ang inyong saging maayo. Dinhira ko taman o ayaw pod kalimti mag-like, comment, and subscribe. Daghan salamat sa inyong tanan. God bless. Bye.